Una! Tay! Dali, ragod! Ano naman, Tay? Paliti na dito sa atong silingan og sayuti. Kay mag-utan Bisaya si nanay. Mauna lang na ikuwang. Ay, gadula ko ani tatay. Ano sa mga kay kadali ra kayo. Diha ra o tapat ra sa tuwa. Mauna lang ginay kuwang nak sayuti para makahigop tag sabaw. Lami biya kay ngutan Bisaya ni nanay. Namay sayaw ti tay. Wala lagi. Ako nang gitanong sa rep, walay sayuti. Naalagi. Asa man? Na, sayo ni tay. Oh. Sayo, mante. Ayaw, di ma. Tatay, mindset ba mindset? Dino ang mga nimo. Oy, nanasag ka ha?